Kabalo ka, nga kitang tanan, iya taong batasan. Okay. Nay uban, ganahan ako, nay uban, dili ganahan ako, nay uban, batian sila nako, nay uban nga, angayan sila nako, nay uban nga, ginahan mo tanaw nako, nay uban nga, dili ginahan mo tanaw nako. So, ani na ni siya, mga lagano. Niining kalibutan na, dili nato angayan ipugos ang atong kaugalingon ni bisan ni kinsa. At because kung naaman gani kay angayan nga ipugos sa imong kaugalingon, adto ipugos sa imong ginikanan. Nganuman, sila ang naghatag nato og kinabuhi, sila ang nagpakaon nato, sila ang nagligo nato, sila ang nag-atiman nato. So kung moana ka, what if dili ko love sa ako ang pana? What if dili ko love sa akong asawa? Dili na nimo problema. Kabalo ka og kakinsa ng problema, problema na niya. Dili angayan nimo usbon ang imong batasan para higugmaon ka. Yes, kay para nako ang kaugali ang imong batasan no, dili na jud na siya mausab. Ug mauna siya batasan nimo, mauna jud na siya batasan nimo. No, kung dili ka ilaw sa usa ka tawo, ayaw ipamugos kay daghan pang nagmahal nimo, usa na ang imong ginikanan, usa na imong mama o papa, imong igsuon, imong manghod, imong unsa panadya, imong tinuod nga pamilya is katong tawo nga gaatiman sa imuha. Dili ka love sa imong bana o asawa, ayaw ipamugos kay dili ikaw ang nawad-an, siya ang nawad-an tungod kay wala kaniya higugmaa. Kabalo ka lang ka, karampupok ko naka-realize about sa ingon anak. Kay ako sa una, grabe ka martir. Pero dili di ay pwede nga sige na lang kag pailalo. Dili pwede nga sige na lang nimo siyang sabto. It because love nimo siya. Ayaw, kay kabalo ka og kinsay luoy. Imong kaugalingon ug naa po kay mga anak, mas labaw pa sila mo'y makaluluoy. Imong ipugos ang imong kaugalingon sa taong dili ka love. Ikaw ray mag-agwanta, ikaw ray mag-antos. Tungod kay if love ka sa usa ka tawo, dili siya makaagwanta or dili kaniya pwedeng pasakitan, pahilakon, tawon ra niya nga. Ano ba ganing permi kang mag-uol, dili na pwede ingon ana. Kay once if love ka sa usa ka tawo, dili siya pwedeng mulantaw na mag-uol ka. Dili siya pwedeng mulantaw nga nasakitan ka. Para nako mauna siya ang tinuod nga gugma. Kay once gani og pasakitan ka emotionally and physically sa usa ka tawo, buhiin na siya. Kay mauna siya ginaingon na wala siya ni gugma diha sa imuha. Sakit paminawon pero mauna siya tinuod.